Good morning. Mag-on-on ko ron, guys. Isdas bato, guys. Kuning on-onan. Nya, ibutangan na ko ni siya og lamas. Nako na ni butangan og suka. Akong suka, guys, suka ni sa lubi. Kay ganahan ko ng suka sa lubi mo gamit. Guys, isa ako na ning bitsinan. Ako na po ning butangan og asin. Ano guys? Ano guys, nagulan sa mga guys. Nagulan din siya. Nagbuka na siya, pero di pa siya luto. So, saan yung huwatan guys, mga pila ka minutes guys. Saan maluto na siya. Lami ka niya guys, is this bato. Luto na siya guys. Gamay na nakailag sabaw. Luto na. Ano na yung palungon. Yes. Lami kayo ni Ron. Kay mais akong iparis ani. Lami ikaw na ni guys kay nag-uwan. Dara kong gikuha guys, wala na ako gihurot og kuha. Mga unta ninyo.